Palihog og tubig dito, gang. Luya sa... Tubig. Sige. Ay, Ari, mamalagid ang ako niya pamatiyag. pasensya kayo medyo... Kinambal ko sa imo nga kwala. Slight lang. Pasensya kayo nakadrive max magkukurungan na Ay, agad. tingalaman ko. Ba, Okay lang. palihog sa nga akong saklay. Nabalda yun. Ego. Dili man kahako ni mag-internal hemorrhage ga. Ay, di ka magambala na. Ay, Di kaya na kayo kapalo ba ka sa kuha nga. Smooth lang man to ang ay, pagkatira. Smooth lang man to. importante nga, dili ako matitanos. Hindi mo itatansa. Dili ako matitanos sang imong lansang nga bisan murag kalabitos. Wala problema na. Basta... Dali ato big. Sakto. Dali, harin niyo. Tubig. Abaw, salamat. Grabe, uhawa. Uhaw kayo. I love it. So refreshing. Kini ang tubig nga ako ng dugay na ginapangita. Grabe, uhawa gini. Grabe ka uhaw. Kalaylay lang dila ang agyo. Pero gang... Sa may problema nimo nganong murag mugot magkagang. May iba ta ba? Hmm. Problema ko ba kay... Asa ng trapo? Nariyo, itsan ako. Jesus. Ganiha pa ko nakahinomdom. Dugay na nako ginapaminsar ko nun sa ikuwang. Gali kay kuwang di ay trapo. Asing gito nga. Di ng trapo! Dali lang kay trapuhan ako ning salog kay... Oh, nagtulo naman ang bubong. Ni ulan. Pero gang may iba ta ba? Oh, ang samay. May pundo ba ka dira? What do you mean na pundo? Kung pundo lang nga, Pautang ako kwarta be? Sus. Unsa? Pautang ako kwarta ba? Kwarta na pud ka. Sige, nagot kang. Kabalo ba Wa sa kuha? pagani ka nakahuman ka ng imong gisulti nga ingon nimo 5. Pero ayaw siya. Papahuaya sa ko eh. Dunga. Murag mo tukar man ang akong hubagga. Sige lang, kaya ako na bahala sa imo. Pila man imong kinahanglan? 20 mil lang gud. 20 mil? Sus, 20 mil raman di ay. Kailangan ko... Unsa? 20 mil? Abi na ko okay na. Kailangan ko 20 mil kay... Ang bayad na mo sa renta ba? Sa Ay. boarding house. Tapos si... Kamusta ka man, mga utod na kamusta man ang imong uyab? Ano naman ta? Ito na istoryahan. Kita nang duha dapat. Ay. Ang atong lang relasyon ang atong istoryahan. Pwede? Mausad gani kay gusto man ako nga dili na kayo istoryahan pero sa man na kay maglain man ang akong bot nga may baluan ako nga uban mo. Siyempre bisag kabalo ko nga nakayuya pero kung kisa ma-realize na ako nga sakit po sa ako ang part. Silos ng tigulang. Pero wa ko'y mahimo anak kay bisag kita na kay ulihin naman ko ni abot sa imo ha. Wala ko'y mahimo kundi dawaton ra. Nagpamatuod na nga. Pero importante nga bisag kabalo ko nga kamo. Importante nga kita po duha. Basta. Gwapo mo pre. Basta ha. Ano kaya tsura? 20 mil. Sige. Wait. Amo lagi na. Pero di man ni tawag nga kanang utang. Kay kun makasugod na kog ubra. Ay, Taga-tagaan ta lang gud ka. ay. Para makabayad lang ko, di ba? Da. Bisag dili na nimo ko tagaan ing ana. O ba? Importante nga. Uy, kamusta di ay atong video ato? Nga manawa. I-post na to. Stop na. Stop. Sus. I-video dahil ni mo to. Oo. 3 hours na mo.
Gibidyo ni mo itong gihimo tagay na. Ay, sus. Usay video. Di ng video banda diri sa... Uy! Di i-stop na labing. Oh, stop na. Di mo na taguagin na ha. Ay, sus ga. Taguagin ang video Wala na to. problema na sa ako. Kay kanang akong cellphone o ako ang gadget. Exclusive ra na sa ako. Kag ikaw raman na maka-open ng ana. Sigurado ka ha? Yes. Kasi kung maabot ang Oo. panahon na makita na sa uban ng Basta. video na to. Dili. Basta, inig-uban na to kung gusto na ako mo video. Pasugot ra. Sige. Kaya ako nang bahala sa imo. Kabalo ka na nga daan nga. Gusto po na ako na, kaghilig po na ako na. Para bisan na moabot man ang panahon, nga mingawon ko nimo na ako'y scroll-scrollon. Gang! Pasensya na, medyo naulahi ko. Ari ng kwarta. Gang, wa, Nakakita ko kwarta. maayo kay nakakita ka. Oh. At Ari- dali na. Ari- Dali na kaon na kay sigurado kita ko gang gigutom ko ka pa. Asa Gutom di na. ay kakiay? Dito ko sa akong barkada. Kilala itong barkada na ko Inguni nga mo- inguni- negosyante? Oo. Oh. Ingon mo nga ininang nimo to. Di, itong barkada to, dito ko sa kay Ninang, kaya naman niya ihatag sa tuwa, 2,000 man lang. Okay. Dito ko sa akong barkada nga negosyante. Basta ga nga. Kabalo si ninang nimo nga. Igora makatrabaho nga mabayaran nato siya. Pero naghambal tong akong Ninang nga biskin din na lang daw bayaran kay pila man daw ka Pasko nga wala siya kahatag sa tuwa. Pamasko na lang daw niya to. Buutan sa imong ninang ga oy. Oh, ako Basta pwede pud na ako nga maninang to. Ninang na nato to kay siyempre Maayo Kita kay naman. ninang sana all kana tanang ninang kay buutan ba. Dali na ka mga oy niya. mga una ta. Ari ang kwarta 20,000 ni. Oh. Salamat giga kay na-provide nimo ang atong panginahanglan Ay, oy. basta ang importante na magbuliganay lang kita para O gani ga. ma-survive na to itong mga kailangang i-survive sa bunga panahon. Ate, dali na, isara na dira ang pertahan kay dili mang magpabayad si Ninang sa imo ha. So, ako na lang musaka ang ani. Oo ba? Oo, dali na. Mamangaon sa siguro ta. Ikaw, pwede man nato sabayon, pwede man magkwanta. Tapos sabay mga oy. Mau ba? Dali na ka. Ay, Salamat din kayo. Ay. Bro, pautangan tag kwarta dia bro be. Ari ka na naman dire ba? Di ba kita gahanda na katong ligad si Mana nga ang bali mo, kailangan nimo bayaran tong imuhang utang. Ang balang tabi ka nga, sus, kung di lang ta kautod lagi. Di kita pa hulma, kapala biya ka sa kuang wala ko'y ubra, di ba? Sige na good bro. Kailangan akong bayad dun bro kay kung motor ba kaulo na sa kumpanya bro. Ang balang bitaw ta ka dati nga, katong sorry ang imong kuhaon nga motor. Mahal kayo na nimong gikuha nga. Anong pangalan sa imong motor na? Nipper, ano? Kapalo magkasakwa bro nga. Para pugi-pugi po na tong motor bro. Di ba Brad? Sige pangalan niya tong motor Brad. Nakaulagot ta Brad ba? Katong motor naton kay kuan man to. Ano pangalan niya tong motor Brad? SRM. Hay, SRM di ay. SRM. Mabalik ka tong kurso Brad. Dili man na, Brad. Lain man tong kuan. Kamo. Lain man tong kurso to. Kamu duha ba? Kamu duha, no? Kamu duha. Sus, hindi tala mo mga utod mo. Sus. Mahayog ka, bagay maliban nga buutan ka. Perti pa jud ni magpugihan, oy. Salamat, Bard, kay in case of emergency na may palapitan sa imo kay Amo gani na akong hambal sa inyo, ha? Kamo, di lang mo masige ride. Sumang pa na pa, nga panahon, mahal kayong gasolina. Ay, sus. Joyride mo. Alam Anong inyong gi-joyride? Nagdulong pa mugpud pandamay?
Kwarta pa mo ba? Alam nga magunsa kami, Brad, kay dire naman kami malipay kay sao man na kay wala may angkas, siyempre. Mauni nga mong kalingawan. Bitaw, Brad. Kaya itong ligad adlaw, Brad. Sino man tong angkas mo nakita ta ka, Brad ba? Medyo may edad naman to, Brad. Siguro mo tong ninang, no? Uy, Oh, Sama di. kinsa di ito, Brad? Ingon man gud mo sa mga Brad nga wala kay ninang diri, Brad. dito na ako ninang. Nag-sideline kong habal-habal kung kabalo lang mo. Hamaw ba, Brad? Balabal. Grabe ko po sa imo, balabal. Amo ginang habal-habal. Like, siyempre dapat makupo ka kay habal-habal. Ay, sos na gayata, Brad. Tama na na ito Tingala istorya. kami nga, isa raman imong pasahero nga anong gitangke panimo to pasakay. Tapos, tingala mo ato nga, anong murag na edad naman anong gitangke pa man Ano, yan Brad? eh. Tingala siya ko, Brad. Grabe kayo ang katong iyang kasakay ka. Grabe kayo. Gagunit Lagi. dapat dito. Magunit banda sa Manubila. Mao, Ang kambyada, manon ang gigunitan. mao ganin na ingon ko ato Brad nimo nga, anong gitangke pa man di ato, dili ba pwede itambutso. Butang kama. Balik ka mo niyang hapon, be, kay mangita sa kong kwarta. Basta Brad, duda jud mi sa imo ba. Ano dudagin mo sa imo, Brad ba? Paila ilaman mi sa imong ninang. Sana all na ay ninang. O niyang hapon, balik mo diri. Tama na niya itong istorya na ibi. Bitaw, Brad. Makita pa ni Kristal ni Subong batian ta diri. Maghilom raman mi Brad basta pamahaw blata na eh. Paul mo, minimo kwarta lagi. Okay. Mahilom mi Brad basta paulmon mi kwarta. Sige. Merinda. Unya. Tagaan to. Balik mo hapon, ha? Mga Sige, alas sige 4. Brad. Sige Brad. Ako na bahala sa inyo. Fights. Basta di mo magsaba, ha? Lamat Brad ah. Sige, Brad. Okay Salamat kayo. na ma-joyride. Ano mi, Brad? Awal ay matawhan. Nag-joyride. Hindi wala mo yung mga kwarta. Eh. Gupaha gini mo gang, eh. Ay. Sos. Hinugay Yung mga panit to, tanaw na ganyan yung panit. Marag kuan ba? Marag labanos. Ay sus ba? Kanang ako mga panit sa nga panahon nga dalaga pa ko. Kung wala ka kabalo, kanang ako mga panit mura nagrabanos. Hasta gani subong mo, tanaw ganyan yung panit to. Murabanos gyapon, bulanti konra. Lahi-lagi mong tingog gang. Nagkuhan ko ga, power cell sa labat. Ay, Mo ganyan na epekto sa power cell sa labat gang. kalabi. Tinuod gid ay. O tanawa, nawala lang asgad siya mo tutunlan, no? ay, nawala na ka. Pero gang, Unsa man. Na naman kay kinahanglan sa kuha. Bago ko muhatag, i-on sa dito na po ang video. Dapat nakabutang iset pod sa kuhan. Uy, naka-HD. 1,000 to. O 1,020 para kuhan pa. Gang, mamangkot ko ba? Di na kinahanglan gamitan ako gansuhos. Kailangan ba gid nga? Samtang ginahimo na ito ni videohan, ginato ito mga sarili. Ay, sus, kabalo ka ga. Maura man nga ako kalipay. Sige. I-plaster sana ako ng video, ha? Sige. Kamera. Mm-mm. Hindi ko na i-plaster. Medyo side view. Oo. Hindi. Dari banda sa gilid ko, dari sa tunga. Oh. Di na sa gilid mo para side view kayo ba para side pocket gawa. Basta ingon ako sa imo ga ha. Pag sarado gani ang mayor nga puwerta, agi ka kusina. Sige. Oo, para dili mabulapo ba. Basta, Paul mo ko ni mo kwarta, ha? Ay, sus, pala naman imo kinahanglan. 10,000 lang. 10,000? Sus, 10,000 na po. Sige. Sige. Iset na dito ka ga. Magsugod na. Ano na, HD ni, HD? HD. Oh. Medyo kuwan lang gawa ga. I-zoom in gamay. Ay, Brad,
salamat kayo, Honey Brad, ha? Ay, salamat kay ay pang tubil na may gasolina. Brad, salamat kayo. At least nakakwarta-kwarta na punta. Gani, Brad. Ay, sus. Muna ako ambal sa inyo, ha. Dapat ugyo na yun ang tadiri. Pero gani, bro. Kung ako sa inyo, makita mo obra eh. Anong mangita pa magaming trabaho kay naaman ka. Kabalumi nga, dili mo mabatas sa imong mga isuon ba? Sus, kundi tala mo mga utod lagi. Dugay na kita. Ay, sus, Brad. Murag sa iban ka. Sige ha. Basta, kana, isa ka bulan na lang budget na ha. Sa kabulanan eh. Oo. Bitaw, Brad ba? Asa mo? Asa di ay ka nangasulod ganiya? Hindi naman sige pamangkot kung di ko nasulod ganiya. Basta, ang importante may kwarta. Brad, curious na bang kami kayo Uba na po ni mo imong ninang. Di na niya pag-ungkatan ng mga ninang-ninang. Sana all na ay ninang. Brad, ako sa inyo, diretso na mo dito. Pangita na mo pamaagi dito para makakwarta mo. Ano, may story-story sa ako. Sige, Sige, Brad. atuan pa na ako akong uyab. Sige, Brad. Salamat kayo, Brad, ha? Sana all na hininang. Please tell me that I can't, won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking clout. It be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Good news na ka. Di ka nila ng kwarta. Maayo kay si Mama gibaligyan na niya amuhang bukid. Gibaligyan niya ang inyong buhay. Maupod nga siguro ga mas maayo nga ipangkapital na nato ni kanang sobra. Mapila pa ibaligyan sa inyo. Abot na itong 500,000 to? Sobra to ga oy. Sobra pa? Maayo kay bisag nadula na among yuta pero gamiton sa gihapon na mo nga para magpalambo among nga kuhain mga buyan. Ga? Let's go. Mga pila ni di ay atong utang sa imong ninang. Ang tinuod gang, hindi naman to kailangan bayaran. Pero kung ako man gani, gusto ko bayaran lang to, bisking ginagmay lang. Lahi man gud ga nga personal magkwarta to sa imong ninang. So mas maayo nga bayaran po nato to kay lisod ba nga mangitag kwarta. So, anong but mambalon? Bayaran na to si Ninang? Bayaran niya na to. Oo. Mga- Murag estimate na ako to ga. Murag pila na to ga? Siguro aral mo siguro to sa 60,000 to. 60,000 naman di ay. Bayaran na lang na to. Sige. Tagain na ning sininang ni mo og kuan ga. 65,000. Para interest pa kay mas maayo po na nga pasobrahan na to kay dako magiyang tabang sa to. Sige. Boss Dayangang, ang balang ko si Ninang nga bayaran na lang nato to para matapos na ning tanan. Para makaginawa na kong tarong gang. Lagi ga. Sige ga. Para din ako maguna-una og mga butang nga. Naanong kwarta ga Baby, salamat. Oo. Palit na lang kadayong kuan ga. Ano? Palit na lang kag motor. Oo. Sige. Katong motor nga, ano yung pangatong motor? Katong motor nga kuan, katong taas kayo, katong di ka magsisi. Sige. Sige ga ha. Sige. Salamat. Amo na gining panahon nga. Pakipagbulag ako kay Armida. Kung di lang gitungod sa kwarta. Tugay na ako nakipagbulag. Hindi ko kagwanta ni. Ari na ko sa iyang
Arin ako sa iyang mansyon. Ayo! Gang! Ay! Kaya! Ganiya pa ko, sige, gulat-ulat ni mo. Mayo kay gaulat-hulat ka sa kuha. Nangalubat ng video. Mapila na ka-video na. Sa tuod yan, nipalit na lang kukuhan ka kanang memory. Katong 1 terabyte. Grabe ha. Ibig sabihin, damo na ginang mga video na to, dira? Ay, sos. Alanganin manabiga nga. I-delete na ako ni Kainugon. Pasudlan ako, be. Maong gibuhat na. Sulod na. Maong gibuhat na ako. Gi-transfer lang na ako sa ubang USB. Anong wala mo ka nag-ilis? Nakasitro palagi ka. Gahapon pa ba kung sige gulat-ulat niya? So maula na nang ako giilis. Pasensya kay medyo na busy may gahapon. May mga asikaso lang. Ano murag lahi man imong dagway? Pwede ta maglingkod nga. Magstoryahan na yung seryoso. Unsa na seryoso man kayo imong nawang? Lingkod sa... Sige. Ay, di sa kumpaa. Ingon man imong lingkod. O, sige. Nakasit. Oo. Naka-bathroom. Kuan pa ba naka, oh? Nang lingkod na ko. Ayaw sa kaguniti palihog. Anong dili makaganahan nga gunitan? Kuha lang sa imong kamot. Unsa may problema? Ano sa'yo, problema, giloon na kasakua. Naana kay problema sa kuha, dili na ka sa kuha. Palihog lang, itabon sa nang... Kabalo ko nga naana kay uyab. Salamat, pero nga nung... palihog tabunis, ana. Lahi man ka? Diretsohon tanong ka. Ato kong utang sa mga nga 60,000. Miskin dili mo to pabayaran sa kuha, pero kwarta to nimo. Kailangan ko ng bayaran. Ari ang kwarta. Ganun mang bayaran pa man nimo nga. Di nga nagani ko nimo nga. Gamitaran na kwarta. Dili. Kailangan akong bayaran ng akong utang. Sa pagigamit na mo to sa... Gamit ko to ni Kristal. Dili. Wala problema. Kay kabalo man ko nga anas. Seryoso na. Tapos, wala na gani na ako ginapabayaran. Hindi. Ang tinuod. Makikbulag na ka na ako. Gusto ko makipagbulag sa imo, ha? Unsa? Makikbulag na ka? Magbulag na ta. Makikbulag ka? O sige. Sige. Tapuson na nato na eh. Para. Anong gabay raman nga butang? Dala di ang kwarta. Kay oras himuon mo na. Pagahinulsulan mo. Pagahinulsulan mo ni tanan ang imong gibuhat sa ako. Anong buot mga balon? Kabalo ko nga na kay uyap. Anong buot mga Pagdawat balon na nga? ako pero hindi bala. Nag-istorya na ta nga bahala magkinaunsa. Dili ka makikbulag sa ako, ha? Kay ikaw ako, ara. Makikbulag ka sa ako, ha? Pero... Kabalo ka na kay mga video sa ako, ha? Unsa? Kung makikbulag ka. Sige. Pagahinulsulan, gini mo samtang nagakabuhi ka. Anong buot mga balon? Ako aning palapta. Ambi ng cellphone. Bisag kuhaon pa nimo kaning cellphone. Naan ako nakatagong mga ebidensya. Please, Armida, ayaw ka na imo, ah. Dahil walang lusot sa kamera. Buot mga balon. Anong buot mga balon? Ipalapta mo nga itong mga video sa Sobra pa. social media? Kung imuon imong makigbulag ka sa kuha. Pero kung magapad
Bilin ka sa tuang relasyon. Walay malaing may tapos sa tuwa. Unsa ko no?